So guys, what's up? Kami na sa ni Jordan, daw ako magsuray-suray sa City Mall. Ito ang bayot o kagwapa. Pak, sino ka dyan? So tuod guys, nanghanap kami ng bag diha. Dyan na kami sa bagan. Wala. Ay, dili ka kumpiyansahan dyan si Jordan. Pak, lantaw ka na kung dyan mga watcher ba diha. Pak, tata dyan, mating na area. Ito guys, naminipili kami dihanan, bag na baratuhon. Diyos ko, tapos na mo budget kay 120. Nili kami makapalit kay tag 200 kape ng bag na idol ninja. Lantawa, sa taglakan ako doon siya na, Dan, imating na. Diyan na pagpakuang kanya kay CCTV la jura. Laban na. Fuck, di ka dyan ma-afford ni dyan. Ako dyan na, agad yung line kwarta doy. Na ako sab na pamasahe na daya. Fuck. Sino ka dyan? Ang tawa, posing pa. Ang kagwapa. So, dyan na time, way agad kami kakuha. Kahanap. So, mamalis na kami dyan taon-taon. Papunta na sab kami sa Gaisano. Fuck. Pagwapa. Sino ka dyan? Fuck. Kulaw ni mo dyan na window shopping ton deli ay naghanap dyan ng chimpo na dyan makawat. Charas! Mating ba dyan? Katawar dyan dyan kaya ako tagtripan. See? Gaisano na. Lang pa siya, duy basin ato kita sa CR, basin dyan mga kiki dito nag-CR or something, mga utility boys. Lang ko ayat Jordan. Fuck. Nakalaw ako na, manguli na kita Jordan, kay bagan zero man kita dini. Grabe nakakapoy. Law ba siya na, dili doy, don't lose hope dapat. Dapat guwapa rata. So amo to guys, decide na si Jordan na mukhaan ko no kami, ato na kami sa ubos. Lako na, lodge siya sa ako na. Doy tara na, manguli na ta, kay bagan may layaki dini, pati guard, bagan mahalata man na. Lang kita nakawatan, Pak, manguli na gazod kami dyan, kay grabe na niya kakapoy ko no. Zero gihapon. Wag! Sino ka dyan? Kagwapa. So, tag-interview ko na ini siya. Ano Dan? How's your panlayaki? Law niya siya na, bayot, di mata ng layaki dito. Manguha matala ta ng bag. Chares. Manmating ko no kami ng bag diha. Sabi niya kumatawa. Kaya ako no kami kakuha. Kang bayot. Kagwapa. Mura man ang way pakay. So, dyan diha, nalipay si Jack kay anamo tagsak dyan ng motor, Jay Layaki. Gwapo to. Tawa si Bayot diya, misulti-sulti man. Pabilig dyan si Bayot, kaya dyan dyan katabad, gwapo. Ilara payot, mura gyapon, painon mura to, nanjaganan mura. Chares, thanks for watching guys. Bye-bye.